The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers. But his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. He is like a tree planted by the streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever he does prospers. Not so the wicked, they are like chaff that the wind blows away. Therefore the wicked will not stand in the judgment, nor sinners in the assembly of the righteous. For the Lord watches over the way of the righteous, but the way of the wicked will perish. Do not boast about tomorrow, for you do not know what a day may bring forth. Life is a vapor that appears for a little time and then vanishes away. And Job 1:21, and said, naked came I out of my mother's womb, and naked shall I return thither. The Lord gave, and the Lord hath taken away. Blessed be the name of the Lord. Lord, make me to know my end, and what is the measure of my days. One life for Christ is all I have, one life for him so dear, one life for doing all I can with every passing year. It's not how long you live that counts, but how you live. He who has my word, let him speak my word faithfully. Speak, for your servant hears. The worlds were framed by the word of God. The Lord on high is mightier than the mighty waves of the sea. As the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Sa dili pa kita magpadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw, ato unang andamon tong kaugalingon pinagi sa paggamit sa recovery technique sa 1 John 1:9 kung ikaw magtotoo ni Kristo. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O galang kanimo higala, wala pa'y kaluwasan, dapit ka nga imong gamiton ka na imong free will sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong manluluwas. Aron ikaw maluwas. First, kung ana sa Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa sa hilom mag-andam tas tong kaugalingon. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala na usab kanamo din ining dapita aron sa pagpadayon sa among pagtuon sa imong balaang pulong. Salamat o Diyos nga imong pangilugwayan kini among kinabuhi. Kinitimailan nga ikaw na pa'y plano sa among kinabuhi. Musa, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. O sa among pagtuon sa imong pulong ning adlaw, hagita kami o lamdagi kami sa mga kamatuoran nga nagapaluyon ining tanan nga among pagatunan ining adlaw. Tangtang nga mga babag sa mga nauna, aron kami makatutok lamang, magkapunting lamang sa imong igatudlo kanamo ning adlaw. Pinagis pagahon sa Espiritu Santo kanamo.
King tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw kaninyo tanan mga higala o mga kaigsunan nga fellow believers o ganiyan no sa kita sa atong spiritual momentum pinagi sa Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Grasya kining atong pahimuslan. Okay, niya pa man kita magadupot ngayon sa atong uluhan, sa atong hilisgutan, the dynamic spiritual life of believers, ang kulbahina, mabulukon nga espirituanong panginabuhi sa mga magtotoo. Sa in English pa, it's a sophisticated, supernatural, unique, adventurous, fantastic, fabulous life, spiritual life of believers. Okay. Sa atong pagpadayon, to manggi-emphasize last time nga gikinahanglan nga kita gamit sa mga galamito natong espirituhanon, like for instance ang pag-ampo. Ang pag-ampo dili man kini appeal sa nalista nga 10 problem solving devices. Ang pag-ampo dili ni kasulbaran sa suliran. Ang pag-ampo mao ang atong pakigkukabildo o sandurot makig-istorya ta sa atong amahan. Okay? This is our way of communicating to the Lord. Okay? Ug busa ato bitong gitun-an kadtong agenda of prayer, CTIP, confession, thanksgiving, intercession ug petition. So mao kana nga atong sundon sa diha nga kita mag-ampo og ato mangyatagan og emphasis last time nga kining atong nasod, our borrowed country, the greatest nation in the history of the world, ang kining United States of America is currently facing a critical war. Critical kayo, a war inside our soul sa atong kalag, and a war outside our political life as a nation. Gubat kini, gawas outside sa atong politikanhong kinabuhi ingon nga nasod. Ang atong nasod badly needs our prayer. Nanginahanglan pag-ayo o pag-ampo, especially in this difficult time ni ining mahulgaon kayong panahon. Kay kita nasayod naman nga there is so much evil proliferating in every nook and cranny of this country. Pahigayon ang mga kadautan ni ining maong nasod. So mao na nga nagkinahanglan ang atong mga kaigsunang mga magtotoo sa pag-ampo labi na niining mahulgaon nga panahon. Ang prayer is critical. Okay? So again, the agenda of prayer should be followed. Confession, thanksgiving, intercession, meaning prayer for others, and petition, prayer for ourselves. Okay? O ato manggihisgutan nga prayer is an experiential part of our spiritual life. That's right. Bahin kini sa atong spiritualong kinabuhi. Bahin kini nining atong dynamic spiritual life. Kay, of course, nasayod na ta nga ang pag-ampo is a weapon kanang hinagiban alang sa tanang mga magtotoo, galamiton sa tanang magtotoo. God always hears a believer's prayer. Atong timan-an ka na. Mutubag man gyud. Or makadungog man gyud, natural ang Dios na gud na. Nasayod sa tanan. Wapag nimo iyampo, nasayod na siya. And besides, prayer is a confidence builder.
alang kanato mga magtotoo tukod niya ng pagkamasaligon ngadto sa Dios. The believer is oriented to God's will, which includes the perfect timing of God. You see? Now, it develops the believer's virtue of patience. Mag-augmad kini sa bertud, mithi, nga pagkapasensyoso. Well, of course, pasensyoso is not Visayan. Masinabtanon, patience, pagkanang pasensya. O nagadevelop, mag-augmad usab kini, unsaon na to paghuwat sa hingpit nga timing sa Dios, perfect timing, to grant our petition. Now, God answers our prayer in either of this way, yes, no, or wait. Nasayo na punta niya na. But when He gives His answer, kanang maong tubag is absolutely for our own benefit. Alang gyud sa atong kaayuhan. Atong hinumduman ang Dios hingpit. His plan is perfect. Only a perfect person can make a perfect plan. Ug tungod kay ang Dios perfect man, His plan is perfect. So, magampo ta niining panahona. Og please pray that our nation's leaders will serve this country with humility. Nga magbaton sila niya ng pagkamapaubsanon og ang maalam, that wisdom, seeking God's will. Kanunay na tong ampo nga makatuna na to ang kabubuton sa Diyos regarding the issues we face. Of course, sa kinatibukan, we have things to be prayed for. Sayo na punta niya na. Like for instance, mag-aampo kita alang sa kaluwasan sa tanan nga mga dili magtotoo. Salvation of all unbelievers, na kana sa Roma 10:1. Ikaduha, ang espirituhanong pagtubo sa mga magtotoo. The spiritual growth of believers, Ephesians 1:15-19. O ang ikatulo, ang rapid spread of the Word of God. Aron inunta masabwag o masangyaw gyud o dali ang pulong sa Dios. 2 Thessalonians 3:1-2. Ug ang ikaupat, divine petition, atong pangaliyupo o pag-ampo alang sa mga pastor magtutudlo nga sila panalipdan unta sa mga daotang mga tao. Divine protection, divine protection for pastor teachers against evil people, Ephesians 6:19-20. Kay atong timanan nga ang offensive weapon natong mga magtotoo, our offensive weapons are the following: gospel and the word of God, ang maayong balita sa kaluwasan ug ang pulong sa Dios. Now, alang kanimo dili magtotoo, if you are an unbeliever, ni ay mga pangutana nimo, pangutan-on ta ka. Do you know that God loves you and He is interested in you? Nahibaw ka ba nga ang Dios nagahigugma nimo og siya interesado kanimo? Ikaduha, nahibaw ka ba nga aduna siya plano sa imong kinabuhi? Ikatulo, nahibaw ka ba nga si Ginoong Jesucristo namatay dito sa krus alang sa imong mga sala? O ang ikaupat, nasayod ka ba nga maangko nimo ang kinabuhing dayon kung ikaw mutuo kang Ginoong Jesucristo? Og kini maong mga butanga gitawag kini og kirigma
diha sa Grigo nga pinulungan. So, ang John 3:36 gigpagsubli lang pag labas atong panumduman nga kung ikaw mutuo kang Kristo, ikaw magkinabuhi sa eternidad didto sa langit uban sa Dios. You will live eternity in heaven with God if you believe in Christ. But if you reject Him, you will live eternity in the lake of fire. O man tayo mahimo niya na gigibasi na to siya sa Juan 3:36. He who believes in the Son, the Lord Jesus Christ, has life, eternal life. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Ang wrath of God is the lake of fire. So, you have freedom of choice na kay kagawasan sa pagpili. Kay di man nato nga kitang mga tao nga wa pa ta maluwas sa wa pa kita maluwas mao kini nga atong kahimtang sa tanang tao. Okay? Tanang tao nga mahimugso nining kalibutan mao ni ang iyang kahimtang. Ang tao sa iyang hingpit yung pagka way mahimo siyang kaugalingon. Okay? Total depravity tungod ni ining formula nga atong gisunod. Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. O unsay buta sa spiritual death? This is a term which means unsa? Total separation from God. Hingpit nga pagkahimulag gikan sa Dios. So, ang original nga sala ni Adan, dugangan ka na sa kinaiyang magkasasala, ang resulta, mao ang spiritual death. Pagkahimulag nato, gikan sa Diyos. Mao na itong kahimtang sa wa bata maluwas. Apan ang Diyos, misulbad, iyan na ning gisulbad, kining maong miserable makaluluing kahimtang sa tao. Giyon sa maniya, pagsulbad. Pinagis pagpada sa iyang bugtong anak si Ginoong Hesukristo din hinining labihan kagamay nga kalibutan aron nga siya magpakamatay tungod sa atong mga sala, tanang sala sa tibuok kalibutan. So ang gikinahanglan ra sa Dios, God only requires man sa pagtuo sa iyang anak in order to be saved, aron siya maluwas o sa iyang pagkaluwas siya makaadto sa langit o man siya mamatay, physical. Man has two choices to make. Again, to believe in Christ and to reject Christ. Duha rin ang kapilian. O should man believes in Christ, diha nga ang tao mutuo, mudawat kang Ginoong Hesukristo nga iyang manluluwas, mao kini ang mangitabo niya. These following things will happen to him. Eternal life is imputed to him. Hatagan siya o kinabuhing dayon. Eternal life. Kaduha, hatagan siya hingpit nga pagkamatarong sa Dios. Ikatulo, ang iyangan isuwat na didto sa Lamb's Book of Eternal Life, never to be blotted out. Dili na gyud na kana padon hangtod. Now, gawas pa niya na ikaupat. Siya ipasod na. Okay? Isod na siya. Pinagis paglihok Espiritu Santo, isod na siya ngadto sa iyang pakigambitay o kanang dugtong kang Ginoong Hesukristo hangtod. Nadugtong na siya. He's united with Christ forever. O gawas pa niya na siya makadawat niya ng dayo na nga pagka siguro, eternal security. O siya gitimbrihan permanently sa balaang Espiritu Santo. He instantly becomes a member. Diha-diha, nahimo siyang sakop sa harianong panimalay sa Dios
ug hatagan pagid siya katluag siya ka mga irrevocable absolutes. Unsa may pasabot nini? Di na gyud mabakwi nga mga kanang absolutes nga di na matarong. Okay? Gihatag kana sa Dios kaniya. Og siya positionally sa iyang kahimtang unsa gibalaan na siya, he sanctified, og nahimo na siyang magtutuo ni Kristo, nahimo na siyang kanang Kristohanon, he becomes a citizen of heaven. Philippians 3:20. So mo kana ang iyang kanang nadawat sa diha nga siya mutuo, mudawat sa kaluwasan pinagis pagtuo kaniya kang Ginoong Hesukristo. Kay kung ang usa ka tawo, by the way, ang usa ka tawo nga makadungog sa mayang balita sa kaluwasan sa pagtuo kang Kristo lamang nga siya maluwas, ug iya kini isalikway, iyang gisalikway ang unsa grasya o gasa sa Dios. Gasa guna sa Dios. Ang gasa dili bayran, gusto? Free, it's all free. Ang imo igor magpagdawat. Ang Dios nagatanyag o gasa, nagahatag sa usa ka di magtutuo. Si Ginoo Kristo mo iyang gasa, ang iyang bugtong anak. Di mo nang namatay dito sa krus tungod lamang sa pagbayad sa atong mga sala. Mora na gihangyo sa Dios. Tuo hilang. Kadtong gibuhat sa akong bugtong anak, ug ikaw maluwas. Mora, wa kay laing buhaton igor kang mutuo, mudawat. Kay kung dili ka mudawat, maimo ang unsa sala nga dili na gyud mapasaylo. Di unpardonable sin. Unsa may gisulti diha sa Marcos 3:28. Mark chapter 3 verse 28 to 29. Akong basahon sa in English. Verily I say unto you, all sins shall be forgiven unto the sons of men, and blasphemies wherewith soever they shall blaspheme. Verse 29. But he that shall blaspheme against the Holy Spirit hath never forgiveness, but is in danger of eternal damnation. Diha pagyud sa Mateo 12:31 ngadto 32. Matthew 12:31 to 32. Ang verse 31 nagaingon, wherefore I say unto you, all manner of sin and blasphemy shall be forgiven unto men, but the blasphemy against the Holy Spirit shall not be forgiven unto men. Verse 32, and whosoever speaketh against the Son of Man, it shall be forgiven him. But whosoever speaketh against the Holy Spirit, it shall not be forgiven him, neither in this world, neither in the world to come. Klaro man na kayo. Sumaw ka na nga at least gihatagan ka unsa pagtandi niini. Kay duha man tay kapilian lagi ingon nga mga sakop sa kaliwatan sa tao. We belong to the fallen race tungod sa gibuhat sa atong original nga mga ginikanan. Pagsupil nga to sa Dios. So, nangalaglag sila. O kita, kay mga kaliwat man ta nila, na unsa, naduhig, og atong unsa, napanunod ang ilang makaluluoy kahimtang. Apan ang Dios tungod sa iyang grasya nagahimo og nagatanyag og paagi. Ang iyang paagi lamang mo'y tinuod, matuod og maura na'y makaluwas kay ang Dios di man mamakak. Unsa iyang isulti tinuod man gyud iya. God keeps His word.
So when he says, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. In other words, you will be saved if you believe. So mo na nga, sa diha nga imong tuuhan, mong dawaton sa Ginoong Kristo ingon nga imong manluluwas og Dios, then ikaw maluwas. Og ikaw, kandidato naman kang magkinabuhi uban sa Dios dito sa eternidad, sa langit. Okay? Eternity in heaven. Og unsa man tong description ato nang gisgutan, tong description sa langit, unsa man ni? It is a place of glory. Dapit kini, lugar kani sa kahimayaan. Mao kining gitawag og home sweet home sa tanang mga magtotoo. Mao ni atong pulian na hangtod. It is a prepared place for prepared people. Kining lugar inandam na sa mga taong andam pod. This is prepared people. Og it is so much better to be there than the best experiences of earth. Unsay kinanindutan nga imong na sinati ning kalibutan na, much better to be there. Okay? Diyan sa 1 Corinto 2:9 nagaingon, ang wala makita ug madungog ug ang wala gayod palandunga sa tao, mao ang giandam sa Dios niadtong nahigugma kaniya. English, no eye has seen, no ear has heard, no mind has conceived what God has prepared for those who love Him. Now, dito sa langit, wa na'y mga kasakit, wa na'y sakit, wa na'y pagantos, wa na'y paghilak, wa na'y kagutom o kauhaw, wala na'y mga luha, wa na gani gabi, wala na'y adlaw ni buwan, no more death. Na kanas pinadayag 22:5. Life in heaven will be perfect and fantastic. Ang kinabuhi dito hingpit og labihan sa kamabulokon og unsa kanang ka-fantastic. Unya, it's going to be fantastically awesome. Di na nimo matugkad yabuan na gyud. Di gyud nimo mahulagway. In fact, it is humanly indescribable, beyond human description. Di na ta maka hulagway na, di na ta maka-describe niya na. Beyond human description. Apan, kadtong musalikway ni Ginoong Kristo sa laing bahin. Okay? On the other hand, kadtong musalikway mo unsa iyang well, of course, sa mga synonym nga musalikway, iyang dili niya dawaton. Okay? Of course, kung musalikway ka, dili ka mo dawat. Sa diha nga dili ka mo dawat, na po'y dangatan nimo. There is a result. Sa stimulus sa Dios, mao man ang unsa. Pagtuo kang Kristo nga atong manluluwas mo na stimulus. Onya, na may resulta sa tanang stimulus na resulta. Okay? Sa pagdawat nimo, resulta ato kas langit. Ug sa imong pagsalikway, imong resulta pod anto sa impyerno. Wala. Just like that. As simple as that. Okay? Unya na, po'y description dito sa linaw sa kalayo, mawala niya itong matugkan sa mga description nga dito sa linaw sa kalayo nga ang laingan, impyerno mo man di general term. Ang naandan sa kadaganan, impyerno. Okay, unsa may mga pagulagway kuno dito. Mao na kini ang inunta katapusan na kaning destino ni Satanas ug sa iyang mga demonyo. Okay? The ultimate destiny of Satan and his angels. Mateo 25:41,
o pinadayag 20 10 ngadto sa 15. Okay? O kining dapit nginganlan og linaw sa kalayo o impyerno, dapit kini sa kasakitan, mga kasakitan, torments. It is a condition of unspeakable misery. Ang kanang kahimtang kini sa dili na gyud malitok nga pagka miserable, pagka makaluluoy. Unya ana ay kalayo diha nga hangtod na everlasting fire where their worm does not die, nga diin ang mga od dito dili na matay. Ang fire is not quenched dito, kanang kalayo dito di na mapaong. Marcos 9:44. Unya there is blackness of darkness, na ay pagkaitom sa pagkangit-ngit na ana sa Jude 1:13. ug ang aso ni anang maong kasakitan magasaka ngadto sa itaas forever and ever. The smoke of their torment ascends up forever and ever. Wa na sila'y pahuway day and night. Way pahuway. Adlaw gabi way pahuway. Revelation 14:11. Ug ana ay mga paghilak, dangoy-ngoy, pagminatay, o kagot sa mga ngipon. Hangtod pod. Didto, there is forever eternal loneliness. Eternal loneliness ang kanang kaguol sa hangtod, kagutom sa hangtod, kauhaw sa hangtod, kapungot sa hangtod, kanang kasakit sa hangtod. Wanay ang kinagrabihan dito. Once there, ang grabe pag yun, kung tuwa ka na dito, wa na kay pagkaiskapo hangtod sa hangturan. Di na ka kaiskapo. There is no more escape forever. Busa, pagpili. O naigingon sa mensaheng mubo, ragi yung mensahe, believe or burn. Maurang yun na ang tugon diha sa pulong sa Dios. Okay, alang kanimo nga magtutuo na. Kini man atong topic nga the dynamic spiritual life of believers. Niadtong higayon nga naluwas kita at that moment of salvation. Gimanduan lang kita sa pagtuon sa pulong sa Dios. Patubuon ang atong kalag. 2 Peter 3:18, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Okay? Ug sa imong pagtuon sa pulong sa Dios, you possess the wisdom of God. Okay? Imong maanam-anam og unsa pag-angkon sa kaalam sa Dios. Mao na patunon ta siyang pulong kay mao kanang kaalam sa Dios. Na kining mga teksto o mga passages diha sa pulong sa Dios maga-explore kini usisa kini ug makatunan nimo ang paggiya sa Dios sa atong kinabuhi. God's guidance for our lives. God's wisdom. Naman na sa Proverbio 9:10. Unsa may gisulti sa Proverbio 9:10, the fear of the Lord is the beginning of wisdom, and knowledge of the Holy One is understanding. Proverbs chapter 2 verse 2, turning your ear to wisdom and applying your heart to understanding. Proverbs 2:6, for the Lord gives wisdom, and from his mouth come knowledge and understanding. James 1:5,
If any of you lacks wisdom, he should ask God, who gives generously to all without finding fault, and it will be given to him. You see? Mao kana ang makapaugmad sa atong unsa kahibalo sa Dios aron kita tubo diha sa iyang pulong, magaugmad po ang atong pagtuo, pagsalig ngadto sa Dios. You see? A believer who becomes negative, okay, ikaw imbis magasunod ka sa mando sa Dios nga ikaw magatuon sa iyang pulong sa adlaw-adlaw on a daily basis, na ay mga babag, okay, kung babagan ka na ay mga pagbalda kanimo, imbis ka mo padayon mo lahutay ka sa imong pagtuon, negatibo ka. Once you become negative to Bible doctrine, therefore you would say you have no time for Bible doctrine, will eventually be, paminaw, ikaw eventually will be disoriented to the reality of life. Murag magkahanap, okay, ang imong pananaw sa katinuoran sa kinabuhi, the reality of life. Ug mao nga ikaw, you will easily be deceivable. Dali ra kang malingla sa mga mini nga mga butang nining kinabuhi. You are easily deceivable by false things in life. Timan ina, mao na nga magbantay kita sa atong lakaw, atong pagkinabuhing Kristohanon. Kay daghang mga babag on the way, daghang giingon nato occupational hazard, magababag. O mao nga as doctrine has been telling you, and I will tell you again, nga sa diha nga ang usa ka magtutuo, mawadag interes, mawadag gana o gugma sa pagtuon sa pulong sa Dios, siya musugod na pod sa pagkinabuhing miserable, makaluluoy, confused life, a life of discipline gikan sa Dios. In short, magasugod siya sa pagkinabuhi o kalibutan of unreality, a world of unreality. So if a believer says, sorry, I have no time for doctrine, ang Dios in turn, ang Dios moingon diha kaniya, I'm sorry, I cannot give you my blessings, but discipline. Ay disiplinahon man kita, kitang mga anak sa Dios. Anak munta niya. See? So ang uban ba mong pilosopo nga, how about tong mga di magtotoo, disiplinahon pa ba? Di ra ba? Dili na mo disiplina ang Dios sa mga dili magtotoo. Di ba ko ba ngano? Dili disiplinahon sa Dios ang mga di magtotoo, kay di man mga anak sila sa Dios. Kasabot ka, ikaw rang magtotoo ang anak sa Dios. O gani, ikaw lungsurano na dito sa langit. You are now a citizen of heaven. Matulbas Pilipos 3:20. Philippians 3:20. All believers are citizens of heaven. Mga citizens na kita sa langit. Mao na nga kadtorang mga magtotoo may disiplinahon sa Dios. Di na mo disiplina ang Dios sa mga di magtotoo. Apan dili ka disiplina, hukman. Hinukman naman ng mga di magtotoo. They are already condemned. They are judged. So di na sila, di na mo nang ubang magpilosopo, ay haya nila, no? Di na sila disiplinahon. Di lagi disiplinahon, pero hinukman naman. Unsa po mas grabe. Ang hinukman mo grabe kaysa disiplinahon. You see? Nagkasabot ka ba?
Okay. So ang Diyos may I'm sorry, I cannot give you my blessings, but discipline. So, it is a matter of choice. Muna kanunay na itong ingon din nga prinsipyo. Now, therefore, ang usa ka magtutuo lagi nga way panahon alang sa pagtuon sa pulong sa Dios becomes his own worst enemy. Mahimo na siyang kinagrabihan nga kaaway siyang kaugalingon. And therefore, dili siya kabot sa iyang tumo nga maunta ang capacity for life, which is spiritual maturity. And kanat di gani siya kanang makakaplag sa iyang tinuod nga unsa bay binisayag niche. He cannot find his niche in life. Unsay iyang kanang dadangatan sa kinabuhi. Niche. Pananglitan ang imong mga anak, they have landed in any job or occupation. Mo na ilang niche in life. You see? So ang usa ka magtutuong negatibo na, he is not able to find his niche in life. And therefore, he won't acquire spiritual discernment in life. Dili. Di na siya makabaton o pagka-maalinggaton. I don't know if sakto ba na Bisaya. Alinggat ba? Dili na siya makadalig alinggat. Matikod. I think that's a synonym. Dili siya makamatikod discernment in life. You see, ang spiritual discernment kini byproduct kini sa imong madinaugon diha sa critical pathway. Ingno na to critical pathway kana bang imong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios mao na di critical pathway. It is classified as the critical pathway because it is indeed critical to success in life. Sabot ka? Critical kayo kini. Critical nga to sa kadaugan o kalampusan sa kinabuhi. Now, pananglitan, kining ICU, unsa may buta sa butog ICU? Intensive Care Unit. Okay? So, kining intensive care unit, unsa man ni lugar ni sa hospital nga diin kadto bang may grabe nga mga kanang health condition sa usa ka pasyente. Panglitan ng heart attack. Okay. Humaning saysay na ninyo kaniadto nga niadtong 1996. Now I figured this massive heart attack. Diha ko'y heart attack niadtong 1996. O gida ako dayon sa ICU. Okay? Okay, kadtong pagbutang nila sa ICU nako, that was very critical. Right? So, gibutang ko sa intensive care unit. Intensive. Binantayan ko ka. 24 hours. Okay? So, itandi o ato kining butang sa in the spiritual realm without Bible doctrine sa itong kinabuhi. Kita are going to nowhere. We are not going anywhere. Kay, unsa? We are not going anywhere kay waman tay guide o giya sa itong kinabuhing Kristohanon. Mao bitong, this is critical gyud nga ato ning hiatagag emphasia aron makaamgo ning atong isig ka magtotoo. Fellow believers, this is part of our compassion nga kitang mga magtotoo as members of the body of Christ. Okay? Usa kita ka team mo na nga tinabangay kita. We have to share what are the things that God required of us. Nga kita
magmadinuogon sa itong Kristiyanong pagkinabuhi. Mao bitaw ni nga itong topic lagi nga dynamic spiritual life. Kaya mao ni nga itong tumong, this is our goal. Okay? Mao ni nga itong common goal as believers. Nga tingali mo pa ipagkadungog ni mo niini nga mao din ay common goal. Kay kiniwa man nihatagi nag-impasiya sa mga kasimbahanan. Wala. Mao bitaw ni kini grasya ni nga gi sangkap sa Dios kanato nga gi hatagan ta nining maong mga kasangkapan, mga kasayuran gikan sa pulong sa Dios. Critical kayo. So mao na nga ang spiritual discernment byproduct kini sa success in our critical pathway. Critical pathway man nga itong gikinabuhi ingon nga mga anak sa Dios. Okay? So without Bible doctrine, therefore, in our life, we are going nowhere sa atong spiritual life. Kay ang Yahweh gud niini mo ang imong kahibalo sa pulong sa Dios o sagulan kana sa imong pagtuo. Okay? Mao kanay stage 1 function sa faith rest life. Sa atong faith rest life, pagtuo, panginabuhi nga may pagtuo nga nagdala og pahulay. The faith rest life. And this produces diha sa atong frontal lobe, sa atong kasing-kasing, ang atong kasing-kasing diri sa atong mental attitude. Okay? Frontal lobe sa condition of doctrinal reality. Kini kondisyon kini, kahimtang kini nga diin ang doktrina, ang pulong sa Dios mas tinuod pa than anything else. Mas klaro pa, more real than anything else. O kini kanang produce kini og unsa Dios nung mga pangunahuna or ginganlanig biblical viewpoint or God's viewpoint, you see, or divine viewpoint. Ug sa diha nga maong magtotoo, makaangkon na siya niining Dios nun nga pangunahuna, siya musugod na og unsa kanang pag-angkon na niya na, makaangkon na siya og spiritual power, and that's when he becomes dangerous. Mabita na itong giingon sa una, sa miyaging mga leksyon nato, nga sa diha nga ikaw panag-iya na you have already possessed sa Diyos no mga pangunahuna, ikaw magasugod na og pag-angkon, panag-iya niya ng espirituanong gahom, o kana mao ka ng dapita o kanang bahinang ikaw mahimong dangerous. Kaya naa naman kay spiritual discernment, naa na kay spiritual sensitivity, o epektibo ka na. If you are now effectively fulfilling, nagatuman ka na sa unang kategorya sa kabubuton, sa category 1 will of God. Unsa man tong category 1 will of God? Now this is part of review. Unsa may category 1 will of God? Viewpoint will of God. Viewpoint. Kay ang magtotoo is now able to think the thinking of God. Makahimo na siya sa gamit sa panghuna-huna sa Dios. Mao nga kini mo resulta na sa imong pagtuman sa category 2 will of God, nga mao ang operational will of God. Mani ikaduha. Primero, viewpoint will of God. That answers the question, what does God want me to think? Pauna-una. O kining operational will of God, kaya na naman kay pulong sa Diyos diha. Okay? Na naman kay huna sa Diyos. Ikaw makahimo na sa kanang tungtong na nining ang operational will of God. You're able to do the works of God
ang iyang tuyo, ang iyang kabubuton, ang iyang mga mando, okay? Fulfilling the key. Pagtuman na sa Yahweh to become a winner believer. Nanana. Winner believer ka na, doing things as unto the Lord. O dugang pagyunana, ikaw nga anaan na spiritual power, spirituanong gahom, makahimo ka na sa pagtuman sa category 3 will of God nga may musunod. Unsa man ning category 3 will of God? Geographical will of God. Unsa man ning geographical will? Ikaw nga magtotoo, makahimo ka na sa pagtuman sa kabubuton sa Dios kung asa kaniya paantua. Okay? So this geographical will answers the question, where does God want me to be? To be or where to stay? Okay? So mao ni ang mga category 3 wills of God. Viewpoint will of God, operational will of God, o geographical will of God. Ato ni ipadayon ugma o gayaw si piyata ang sumpay nini. Daghan patag pagahisgutan. O kung painumdom nimo nga niya gyapon kita sa atong tuon sa diha sa topic nga the dynamic spiritual life of believers. Musa atong ipanginaot nga ikaw malahutayon, mapanidayonon sa imong pagtuon sa pulong sa Dios dinhi sa Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Magampo ta. Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong padayon sa pagtudlo kanamo sa imong mga pulong nga hinaot nga kini o Dios. Amo gayong hagupon, among tuhuhan, amo gayud kining dawaton aron kini metabolize ug mahimo na kining tinuod nga ug amo na kini magamit sa among kinabuhing Kristiyanon. Salamat sa imong pagpadayon, sa imong pagkamatinumanon, sa imong mga saan kanamo. Dada kami pagbalik din ning dapita aron kami makapadayon sa among spiritual momentum. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.